DXDC Radyoman Report. Walay reported nga presensya sa mga terorista dinhi sa dakbayan sa Davao. Sa interview sa DXDC kang Police Colonel Alberto Lupas, Davao City Police Office City Director, gipalig-on nila ang ilang monitoring uban ng intelligence community pati na sa gawas sa dakbayan sa Davao. So far, we haven't received any report with regards to that, but we have constant coordination sa NICA and other intelligence communities, armed forces and the PNP, no, yung ating PNP unit. We are monitoring, no, but so far we haven't received any confirmation with regards to that. But definitely we are prepared, no, na i-secure ang lahat ng mga activities dito sa Davao. Ibig niini na walay direkta o specific threat ang syudad. Sigon ni Lupas, on the top of the situation ng kapulisan o mga counterpart nila sa security sectors aron dili sila malutsan sa mga daotang elemento. Gidugangan pa ang mga personaheng magbantay sa Pasko Fiesta 2023 events. Nanawagan si Lupas nga i-report gilayon ang mga mamatikdang suspesyosong mga tawo ug butang sa palibot. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman ay Miginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.